nga aman ni diri nga ako aman ning ilabayay galing yung mga bataa ba no? Pakalat-kalat raman ni may pailabay. The itsy bitsy spider went up the water spout. Kung pa kaya yung balaya, di man ni mahuman og sa kaadlaw lang. Down came the rain and washed the spider Siya ma na nga staff toy, paminaw na ko sa anak na ni Madam ba. Came the sun and Ako dried na up lang all ni butang sa sulod. Itsy bitsy spider went up the spout again. Tang na diri. Wa may tao. Nga naa naman po na dira. Ako naman yung gilabay. Ano nga naman po ni diri? Gisulan naman ni ako sa kwarto. Sige, wait ka. Ludam? Hello? Pwede mo saka diri karong dayon kay na ako isugo? O sige dam, kadali dam, saka ko niya. Unsa man ni stop toys nga kasayang ba ani? Anak ko dam. Ay, dali pa doon sa ako ayaw. Kini dam. Ilabay na! Karong dayon, ilabay! Kini dam, kurang ilaban. Ka-creepy na aning balayaw, uy. Wa mo ko'y makawat diri. Mga kani kwarto sa tag-iba. Sige, ko. The itsy bitsy spider went up the water spout. Pagkat ko na. Down came the rain and washed the spider out. Up came the sun and dried up all the rain. Basta lagi bay, karang mga minatay, hindi nila makuha ilang hustisya. Masanid na sila sa mga butang. Kadlok ba na bay? Dalawan po din, bayot yun diba? Unya ba Unya, manghadlok na sila. Taman sa ilang makaya. Uy, bukututukin ni anak, uy. Kaya mahadlok ra ba ko? Bayot ka doon no? Dili, uy. Tinood na ba Oh, tinuod na bay. Pasin gani aning balaya. Naana diri ah. Adlok mo dahil si Madam Mani. Kung nang ilabog. Ligaw at akong pagbabayot!